Mong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita ang maayo ninyong buhat, ug magdaig silang kanan sa inyong langit nung amahan, ug magdaig silang kanan sa iniyong langit nung amahan. Magdaig silang kanan sa inyong langit nung amahan. Magdaig silang kanan sa inyong langit nung amahan. Kamu ang asin ukahan. Mayong buntag kaninyong tanan mga kaigsoonan din sa atong tulumanon karon sa radyo sa bestofradio.com pagsusi sa kamatuoran. So dunay daghan karong hisgutan nining kabuntagon unya among ipangmusta ang mga kaigsoonan nato nga naa diha sa laing nasod, labi na diha sa Singapore, daghang mga kaigsoonan Katoliko diha sa China, sa Taiwan, mga bisdak gud puro nol, mi-spread all over the world. Ura tag mga Hudiyo kaniadto ba nga mikuyanap sa tibuok kalibutan aron isulti ang kamatuoran. So mo na labi na diha sa China, sa mainland China, sa Russia, na ang mga Pinoy dito, sa United States of America, sa Korea, sa uban pa, sa Japan, sa France, Europe, mi-spread yun ang mga Pinoy, mga bisdak nga gusto na narabaho dahil sa guwa nga nining kabuntagon karon. Naotunta nga ikaw naka-tune in karon sa atong bisdak radio.com. Unya, kung doon na kay smartphone, pwede rin na imong i-type sa Play Store sa Android. Imo lang type nga to bisdak radio application na siya, no? Bisdak radio, pagkuman i-download din mo. Then, pwede na kang makadungog na mo din sa atong programa, no? Magsugutas mga alas 9 hangtod sa alas 11 ang tamatapos. So muna mga igsoon, so daghan tang isugutan karon nya. Ako sad nga gipasalamatan sa mga nagsunod nitong programa, no? Si Jennifer Gallardo, sister ade, no? Nga kanunay na sa Cavite karon na namati gyud nato og uban pa, no? Nya do na may mga question, pwede na ninyo mag-comment mo nga to sa YouTube, kay i-download mo ni sa YouTube ang among programa. Okay? Daghang salamat, dalay ko ng Ginoo, di atay kauban karon nga usa ka banggiitan nga magsasanya o sangyaw sa pulong sa kanya, sa Ginoo nga kaniadto aktibo ning naglihok sa charismatic diri sa Cebu, ug karon wa na mulihok. Okay. Amen. Brother Enrol, may buntag na natong tanang mga igsoong naminaw karon. Welcome ta sa atong programa. Nga manghinautang maigo silang panahon, makapaminaw na to, aron mabat-bat niya na to, unsa yung mga kamatuoran may tungod sa pagtuong Katoliko. Maurag yung tingali na, Brad Baboy. Okay, ito ni Sister Adendura. Amayong buntag ka na tong tanan. Welcome sad sa atuang pagsusi sa kamatuoran nga programa ng Gabuntagon. Uban sa duha na ko kakauban nga si Brother Boboy og si Brother Noli. So akong pangumustahon ang akong mga kaila dina sa Manila sama ni Sister Sor
og ni Sister La Arne nga kanunay nagsuporta sa buluhaton sa converted pastors dinha sa Manila. Ingon man, ang ako ang igsoon, Brother Noe Dura, nga kanunay, yes, naghatag og mga pagpaambit mahitungod sa kinabuhing Kristuhanon. So mga kaigsuunan, may buntag ka na itong tanay, labi na din ha sa Carbon Co-op, Sister Bining Utlang, Sister Floor, Sister Nanette, Sister Viti. O sa akong mga kasilinganan, kagabi eh, dito sityo idyang, doon na dito ay nahitabo nga Bible study. Nga amo ang giadto kagabi eh, o nagpasalamat ka ayumi sa kalampusan mga kaigsunan kay pwedeng daghan na sa tao na nga dito. So muna nga kung ang ato ang community, iya sa Ginoo magpadayon gid siya taliwala sa mga pagsulay. So sa tanang mga naminaw karon, labi na din ha ni Sister Cunijos Marilo sa Dubai, maayong pagpaminaw ni mo diha Sister uban sa imuhang tibuok pamilya. Sa tanang naminaw karon nga naa sa gawa sa nasod, maayong buntag kanatong tanan. So, ang atong microphone ko lang, pero sige lang, kayo nagpadayon magpunta. But anyway, we just pasalamat po ta sa Ginoo, no, nga kanunay nagasunod mo ng programa, mo ni naghatag na mong kadasig po nga naapay na minaw. I believe, tibuok kalibutan, kagrabe ni ening. Nindot kayo ni siyang, ano kaling technology na to ron ba? Oh. Ustream. Tibuok kalibutan, makakita ang makadungog na to using YouTube and our bizdocradio.com, no? So, muna nga, tagaan na itong panahon nga mamati ta sa mga pulong nga itong pag-batbaton karon. Unya, so, mag-ampo lang una ta, no? Itong sugdan kinisitan na sa mga pag-ampo, munanghit siya tas Ginoo. Sige, itong iduko itong mga ulo, piyong na itong mga mata sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Diyos na mga balaan makagagahom sa tanang tagiya sa langit o sa yuta, giday, gisimba ka na mo. O salamat Ginoo sa presensya ni mo. Salamat sa mga balang Espiritu Santo nga pinaagi ni mo kini nga kini programa mo mulahutay gayud. Ug salamat usab ni ining technology nga bag-o nga imong gigasa nimo sa mga tawo nga gamiton kini para sa imong kamayhaan. To spread your word, to spread the gospel through on air, O God. Amen. We thank you Jesus and we pray nga ikaw kanunay maghari sa mong kasing-kasing. Salamat usab sa intercession sa mong mahal na inhan, nga mao si Santa Maria, nga kaniadto gisalikway na mong mga pastor apan karon among gidawat og siya dunay dakong bahin sa kaluwasan karamo. Salamat mahal na inhan. O kaninyong tanan nga nangaminaw karon. Dalay ko ng Ginoo, panalangin na mong sa ngalan sa mahan sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Now, Sister Aden, unsa may atong hisgutan karon, no? Namatay daghang hisgutan karon. So, adlaw karon nga Sabado, Pizza 28, mga kaigsuunan. Unahon na ito pagbasa ang ato ang daily gospel. No, ang atong gospel karon mabasa. Diha sa kinutlo ni San Marcos, himayaon ikaw o Ginoo. Og niyanang paggagabi, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan. Manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang usa ka kusog nga unos tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakyanan. Sakayan ug hapit kini mapuno. Apan natulog lang si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon. Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan. Hunong! Ug mihunong ang hangin og mibanos ang kalinaw. Unya mingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo, wala ba kamo'y pagsalig? Apan nahibulong sila pag-ayo og nagpangutan anay, kinsa man kining tawhana
nga bisan gani ang hangin ug mga balod, mutuman man kaniya. Mga mahal namong kaigsuonan, mao kini ang ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Daigon ikaw o Kristo. So ang ato karong tema mga kaigsuonan niining kabungtagon mao ang pagtuo. Amen. So pagabatbaton kini karon sa akong mga kauban mga kaigsuonan nga mao si Brother Buboy ug si Brother Nuli nga naka-focus, nakapunting karon atong tema mahitungod sa pagtuo. So, ang pagtuo sa unang pagbasa, aduna ba kini kalambigitan sa tuang katigulangan, no? Pagtuo sa atong katigulangan kay ang atong unang pagbasa mga kaigsuonan mahitungod sa pagtuo sa atong mga katigulangan atong basahon. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Diyos. Tungod sa pagtuo, nisugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Diyos sa usa ka nasod nga gisaad sa Diyos nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kawalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya ingon nga usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda sama ni Isaak ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo maoy nagplano og nagtukod. Mao kini ang syudad nga ang mga patukuranan dili gayod mapukan. Tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka amahan. Bisan tuod og tigulang na siya kaayo og si Sara dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay na gayod. Mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan og mga balas sa kabaybayunan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios apan bisan layo pa kini nakita na nila kini og gikahinangop nila og miila sa dayag nga sila mga langyaw og mga lumalabay dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon nagpahayag sa matinaw nga nangita sila og usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila maghunahuna sa nasod nga ilang gibiyaan. Kon naghunahuna pa sila niini makapauli unta sila. Gipangandoy hino nila ang labi pang maayong nasod nga mao ang langitnong nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios ang ilang pag-ila kaniya nga ilang Dios kay nag-anda man siyag usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak na si Isaak sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios, pinaagi kang Isaak makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaak busa makaingon kita nga gidawat ni Abraham si Isaak gikan sa kamatayon. Mao kini ang unang pagbasa naghisgot punting sa pagtuo. Brother Buboy. Kuya o Sister Aden, Brother Buboy. So atong hisgotan karon ang faith, no? Tungod kay kaniadto ang view na mo sa faith as a Protestant before is that faith alone can save. Because that is the teaching of Martin Luther nga kaniadto pagguwa niya sa Reformation as a Katoliko, nagtukod siya sa iyang Reformation which is Lutheran Church or Lutheran Congregation. Ang teaching niya is sula scriptura lagi na, no? Sola scriptures. O sola fide, katong kita by grace alone and faith alone. Kay ang kaluwasan ko no is sakto man na, wa man sugusumpa kay mismo ang atong simbahang Katoliko nagatuo man nga ang kaluwasan iya lamang kang Kristo o si Kristo ang naga-perform, si Kristo ang naga-demonstrate ana while we're still sinners. Jesus Christ died for us. We cannot save ourselves kung wala si Jesus. Amen. But on some other way around, ato sa makita sa Biblia nga kinahanglanon kining kaluwasan nga atong na atong na nakamtan karon is atong atimanon.
Unsaon pag-atiman ni ini? Ang pag-atiman mao ni nga magbuhat kag mayo. Dili ingon kay naluwas na ka kung mamatay ka, nya kay nakapatay man ka, dinala sa ka mga ipasaylo. Dili pwede nga na kay naluwas na ka magpadayon kag buhat sa imong habitual sin. Yes, we commit personal sin every day. But it doesn't mean nga dili na garantiya nga because you commit personal sin ma-save ka. Even ang imong sala nga panulundon gipakamat ka na ni Jesus, pero ang imong atubangon karon kining personal sin kay every day nagbuhat ka. That's why we should allow God through confession, through partaking the Holy Eucharist nga mo'y maglimpyo sa sulod na to. So that is good action. That is not faith alone. Kaya yung faith alone lang, di na ka masimba. Yung faith alone lang. Wala na'y buhat. Wala na'y kay buhaton. Di na ka matong simbahan. Di na ka matong pag... di na ka mangumpisal. Di na ka madulong pari. Di na ka masimba. Kay faith alone man na. Muna nga, dangerous kay na siya nga klasehang pagtulunan. It was a false teaching na gitudlo ni Martin Luther karon. Unya, kining klase sa teaching, may kuyanap sa tibuok, kalibutan, ang nagtuon ini mga grupo sa mga protestante. Muna ibantay na to. Mismo si gibasa sa first reading kanina ni Sister Aden, sa gitong faith, nagtuo kita sa mga butang, madili makita ang atong gilauman na mabot. Okay, focus ta diha, faith. Ayaw sa ang good works. Sakto man. Like for instance, si Abraham, wala niya makita ang iyang ugma, gitawag sa Ginoo dito sa Chaldea, or the province of Ur, gitawag siya sa Ginoo, giingnan siya, guwa diha, kay akong ihatag kanimo ang land of promise, full of milk and honey, the land Canaan. Well, dili pa man na Israel ka na ito, Canaan, ihatag na ko nimo. And I will make you the father of all nations. Wa na makita ni Abraham, apan iyang gituhuan. Gituhuan niya, unya, usa man yung pagtuo niya, gibuhatan niya action. No? Kay og igo lang sabi to, di rin na lang ko, Lord, Lord, way action, di isang mula po travel, why may hitabo nga promise? Why may hitabo nga mga fulfillment sa mga promises nga gibuhat sa Ginoo? So, pagbuhi gud sa Ginoo sa pulong ngadto kang Abraham nga muguwa ka buhat the father of all nation, doon na gibuhat si Abraham. Amen. Ang iyang response is, okay Lord, mo travel ko. Imagina ang iyang travel sa kailag kamilyo o kabayo from Ur, from Chaldea. Kanang Chaldea or naanas Iraq. Tunga-tunga na sa Iraq, doon na sa Nineveh, niya mo travel pa doon nga to si Israel, nga to sa Kanaan, perting layo ah. And that is good works. And that is work. So iyang gipanangkamutan aron ang promise nga gipromise sa Ginoo matuman dito sa Kanaan sa iyang mga henerasyon. So nagpasabot na ang kaluwasan ubanan nato sa tong mga mayong buhat aron ma-realize siya aron ma-completely mahimong tubag sa imong kinabuhi. Usa kasulti nimo ni Bahin Noli. Sa to pa na bad boy. Kaya sa unang panahon, dili igo ang pagtuo, nagibuhat. Nagibuhat. Ang diferensya lang sa panahon nila ng Abraham, kaya wala pa ang simbahan. O wala pa simbahan, yun. So, pag abot sa simbahan, wa, nagpadayon ang prinsipyo sa kaluwasan nga gugma, pagtuo, paglaong, pero doon na nagibuhat. Mugya po na hangtod karon. Wagi na mausab. Manang dili sa simbahan Katoliko, naagit ay mga daghansan ng buluhaton pero pinasigo na sa prinsipyo nga dili lagi igo nga maingon lang tang nito o ta Katoliko ta kilala na ito yung sundan ng buhat mo na mga sakramento mga tulumanon nga itong sundon mauna siya pagpruiba na nga ang atong pagtuo doon ay buhat doon ay kinabuhi. Okay, sa mga resulti sa episo 2:8-9 pero tanaw ha, tricky kining mga protestante, inigbasa nila sa Ephesians 2:8-9 ra gyud na. Dili sila mulaw sa 10. Basa Sister Aden. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Lahos sa Jesus, Sister, oras magkaprotestante. Mga binuhat kita sa Dios. Okay. O gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus. Aron. Aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato.
Pero ikaw, pagbasa ni mo, kutob ra ka sa Navy, protestante mga gihapon siguro ka. Mao ni mga protestante, kutob ra sa Navy. Dili mo lang sa Jesus. Usa kitong isulti, di man ma question. Naluwas ka mo pinaagi sa pagtuo tungod sa grasya sa Ginoo, bisan gamay bisan ka mo dili makapasigarbo ani. Tinuod. Kay ang namatay sa cross si Jesus lang. Og katong kamatayon nga gibuhat ni Kristo dito sa cross, mao kato ang pagdemonstrate siya ang gugma nga rika nato nga murusultag kaluwasan mo kung mo response ka. Sumpay. Ang kaluwasan, napakita nga, wa sa tao. Wala sa tao ang kaluwasan. Okay. Tinuna, ang kaluwasan sa Diyos sa yun siya. Di man pwede ikamalansang sa cross, mga igsod. Pero, doon ay Jesus. Kay gibuhat kamo sa Ginoo aron kamo maghimo og mga maayong buhat. Meaning to say, after you are saved by the blood, by the death of Jesus Christ, Ephesians 2:8-9, after ana mulukusok ka sa Diyos, mubuhat kag maayo. So balansi na. Dili na mag-question, dili na ma-refute. Pero many Protestants, muungot lang din sa Noybe. Kaya ano man, kaya mulaho silang Diyos, maguba man lang doktrina. Maguba. Yeah, who is the liar? The Bible or the Protestant? Ang ilang hubad. Theologian. Ang ilang hubad. Pero klaro kini sa itong kinuha ang Katoliko, doon ay mga mayong buhat. Sige, Sister Edenor, napanikad ka. Dili. Ang doktrina nga pagtuo ragyod mo'y makaluwas, Brother Boboy, sakto man na siya. Pero miungot. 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 Miungot siya. Kaya ano man, doon na day katuyuan ang nga ang pagtuo lamang may makaluwas, ang katuyuan mo to imong isa-isa sa pizza Jesus ngayon ka sama ko sa Protestante nga wala ko gilahos mo man ay problema sa mga Protestante. Ungot lang di mo lahos mo na nga kuwang ang doktrina, kuwang ang pagtudlo. Kuya mga good sister Adin Barmoni ha, Roma 6:23, for the wages of sin is death. Karon faith alone na sige kagbot salad di ka mo kumpisal way cleansing patay ka. For the wages of sin is death. Sumona mga igsoon, dili ta mo kumpiyansa sa tong kinabuhi. Ako pangutan noon ko ninyo. I am saved, but not yet. Luwas na ko sa buhat sa cross ni Kristo Jesus, pero ako ning paning kamutan magbuhat kog maayo. Usbo na kong kalingon akong batasan na din ako mangaway ni Sister Adin. Sa to pa magbuhat og maayo kay luwas kita. Kana, dili ingon kay magbuhat og maayo aron pabluwas. Aron ta man luwas. Magbuhat og maayo tungod kay luwas na ta. Gipakamatyan ni Jesus, gitagaan tag simbahan, gitagaan ta niya Holy Eucharist, gitagaan ta niya Santa Maria, gitagaan tag mga apostoles, gitagaan tag tradisyon og mga papa og mga pare. Mo na ang rason magbuhat og maayo. Brother Boboy, sakto na imong gingon luwas na ka. Kitang tanan luwas na sa ato ang sala nga panulundon. Gikan sa ato ang katigulangan. Apan dunay sala, Brother Boboy, nga kanunay natong gipakigbisugan matag adlaw. Muna ang personal sin nga akong giingon. Nga ang atbang ni anang personal sin nga imong gibuhat is good works. Unya Brother Boboy, kasagaran man gud, di ba kaniadto sa unang panahon mo declare ta og atong ipasigarbo nga kita luwas na bisan pag magbuhat tag sala. Pare ago si mong isuon si Pastor Crispin. Di ko na siya makasala, unsa ka robot? Yang isuon ba si Crispin Dura? Oh, bakakon ra man na boy. Lagi? Ingon ang Biblia, bakakon ka. Bitaw ka. Ingon kang wakita. Wakay sala. Oh. Bakakon ka. O sige, sulti sa 1 John 1:9. Kung may ingon ka nga wala kay sala, imong gipabakak ang kamotoran. Busa! Kinahanglan, mangumpisal kita. If we confess our sins to God, He is righteous to cleanse us from all evil doings. Di ba? Amen. So sa ato pa, Brother Boboy, ang panudlo sa Iglesia Katolika maoy hingpit nga nagsubay sa kamatuoran sumala sa nakasulat sa Biblia. Maogi kamatuoran. Maogi. Pero, ang problema sad, daghang Katoliko, tapulan mo basag Biblia, tapulan mo simba, huwagay kasabot o Biblia, munang makabig sa laing tinuhuan. Why kalibutan? Anong siya mga pagtulunan sa Katoliko? Sama ba si mong isulti nuli ba? Destroy the teaching of the Roman Catholic and then you have a group. Sakto ba? Sayon kay pag-destroy. Ako, sayon kay pag-destroy sa teaching sa Roman Katoliko. Kaya nga no, una sa tanan, ang mga laity, ang mga laiko, tapulan mo basa sa Biblia. Ablihan ti kag Biblia, gubo na ko ang teaching sa Katoliko, then makabig ka na ko. Muna nga mga igsoon, di ta magtinapol,
basa ta Biblia, kun natay wa masabti, hala, pangutan a si Sister Aden, Brother Boboy, Brother Noe, Brother Nuli, o sa uban pang mga Catholic apologists, kay tubagon kita sa saktong mga pagtubag aron di ta maadtong lain tinuan. Amen. Amen. Na, sige, idin. Sulti, suko ka. Wa ko na suko, Brother Boboy, pero kini nga mao nga istasyon, gigamit kini sa Dios aron pagpasabot ni adtong mga Katoliko nato nga hangtod karon wa pa kamata sa atong sa pagtulunan sa Katoliko. Kini sila kayo man kamata, gipukaw ni sila sa laing tinuhuan mo nang naidaghan nga malhin nga tus Iglesia ni Kristo sa nagarelain nga mga reliyon. Muna kita gigamit kita sa Dios aron mismo pagsangyaw sa ato ang kaubanan ng Katoliko. Muna Brother Buboy, nga kining ato ang kini manggong faith alone sa nagalain-laing tinuhuan. Nganong daghang musunod ani? Ngano man? Tungod kay sayon ra kay ilang kaluwasan, liman ka na faith alone, di na kakinahanglan maghago pa. Sayon ra kay ilang kaluwasan niya, napay ngayon direkto gad na no need na ka magbuhat og maayo, liman ka ana, mo na giingon shortcut ba? Shortcut. Wala'y daghan nga, wala na'y daghan nga kuan nimo buhaton, shortcut na. Mahilig tag shortcut. Ang Pilipino hilig og shortcut og instant. Instant noodles, tapulan man. Instant coffee, unsa pa? Instant wife. Naada yun. Instant pleasure. Tanan. Tanan dangerous. So dunay sulat si Martin Luther ngadto kang Philip Melanchthon, no? Iyaning kauban sa ilang Protestant kaniadto. Ingon di si Martin Luther ay that sin can, in a way, affect the salvation of a believer. Dili ko no makapa-apekto sa kaluwasan. Ang sala ko no, dili makapa-apekto sa kaluwasan sa magtotoo. O sa dili makapa-apekto. Nga usahin man gani, kung sakto kang paminsa, ako ka na itong pastor, ako kumakasala ko, mapaktuhan o eh. Kung apektuhan ang imong appearance, imong personalidad, how much more imong kalag? Banto, Brother Boboy, nga bang mga pastor, di mahadlok uyab-uyabo nilang ilang mga singer? No, na diha. Not even. Ato pa na yun ng sister Aden. Kibaw ko, suko na ka. That, at kung balik ko, that sin can in no way affect the salvation of a believer. Not even if the persons were to commit murder and adultery 1,000 times a day. Grabe. Binuwang na na. Dili na na tinood. Isan pag makapatay ka. Pilo ka pilo. No? But the Bible disagree. Oh, kay si Kristo, niingon mag scripture, if you love me, obey my commandments. If you love me, obey my commandments. Love your neighbor. So, dili ka pwedeng mangabit, di ka pwedeng mupatay, di ka pwedeng mangawat, di ka pwedeng mangli-li, mambuso diha, nga mag-ninja ka. Ang imuhon, ana, is follow the commands of God. Mitumaw kini nga maong doktrina ni Martin Luther, kay nga naman, nahigugma siya sa Madre dito sa kumbinto. Isura niyang ma-inlove. Nahug din nag-depinch mechanism. Depinch mechanism sa iyang kogalingon. So grabe na, no? May ni siya mo maniubra ba, no? Himo para bang teaching karon sa tibuok kalibutan. Ang Baptist, kaning Baptist na sila bangon, o sana may kuput aning klase sa pagtulunan. Mga Pentecostals, mga Evangelicals, nga pwede rang magpakasala. Anyway, grasya man sa Ginoo. Nya ka na pang gitawag predestination. Sa ato pa, kay naman tayo destination, nga langit yuta, dili na ta pwede mo simba, dili na ta pwede mo hinulusol. Muna, sayop ng mga klase sa mga pagtulunan. Nya makita gini mo ang ilang kasayop, ana, Bad Boboy, kay kuligon ba ng mga pagtuwa, o gimong tanahon, ang mga sikta, nangguwagi ka nila. Kadaghang pila ka bahin ang Pentecostal? Pila ka bahin ang Baptist? Kada lang Baptist. Oh, yan ako nibawaan ang Pentecostal karon nun. Sa una, Bethel Temple. Gwapo ka ng Bethel Temple. No? Naman na sa Biblia, di ba? Mamun na ang Bethel Temple nga giyato ni sa mga propeta ka na ito. Niya karon nun, kay sa imong gisulti, nagbahin-bahin man sila. Ang Bethel Temple na himong Battle Temple. Kaya nga naman, sige mag-away sa sulod. Muna ang essence nila. Imo nang mahibawaan, boy, kung mususi kang laom-laom, nga nung ningon, ana, kiwa namang gina sila mutuugod sa nasuhat baspong sa Ginoo. Ubin ko nito man kay mga pastor, gipasigaw sila mga personal interest. Dili interest sa Ginoo. Amen. Naadiha ang ilang kumplek. Kung ano ko na, basta protestante gani. Personal interest na. Personal tanang,
tanan ah, sumagot so ikaw nakalinggat maka sonship kani ato oh. Di ba no. Simba-simba sa nga to no oh, sila, correct sila sila ra may miyong sugo sila sa Ginoo ah. Ambot lang na woman ka dungo kinundo ka so na ingon itong usa ka babae no nga katong taga Bohol mi malhin ang dila kung kanlan ingon ni sa pastor mato kog takloban kay ginan ko sa Ginoo nga mahimo kong ibang lista pero asaman karon siya kung ibang lista oh. Naras balay no oh. Sa kiton wa may nagadungog. Wa may nagadungog. Siya raman. Siya raman yung nagadungog. Nagsugo sa Ginoo. Mao na ang baruganan sa mga protestante, Brad Boboy. Kanata ng personal interest. Mao nang na bahin-bahin na. At August Michael. Okay. Mao na bahin-bahin. Okay. Okay. Atong padayon nun kanino? Niyara kayo doon ay problema itong... Dili, haming kayo. Okay, So sige, muna nga ang pagtuo nato mga igsoon. Ubanan ginatog maing buhat kay kung walay maing buhat, dili madanag o dili madayag ang atong kinabuhi nga dunay transformation. So kung doon natay mga maing buhat, makita ni sa mga tao o pinaagi na lang sa atong kinabuhi nga dunay kausaban, mahimot ang living testimony and this is what we call parta sa evangelization. Kaya ang atong maing gawi, atong mga ipambit o pinaagi sa atong maing gawi ang mga tao maingon na malang na musunod ko sa Dios kay mong gisimba kay nindot na usab ka. Muna Brother Boboy sa ato pabot pasabot gyud Brother Boboy namugna kining doktrina sa faith alone aron suportahan ang ilahang kaugalingong motibo. No, motibo laliman ka ana nga migawas si Martin Luther sa iyang pagkapari kay nahigugma sa madre. No? Muna. Augustus Michael. Oh. Nahigugma sa madre unya gawas ana nahigugma sa madre kining ang celibacy no kanang celibacy sa mga kaparian dili man gyud na magminyo unya duna may tinguha si Martin Luther nga magminyo no makaasawa okay. Mao tong madre so sama nimo Brother Boboy ba nga nagminyo ka kay na kay tinguha oro mo si Martin Luther ko. Okay, okay, samtang pasensya na mo medyo dunay kaning sound karon madungog ni Rosgo. Okay. Okay na dong na loli ana. Ano man to? Dunay distance sa sound. Ah, sige sige. Okay, padayon ta mga igsoon sa dunay mga technical. Wala na so natay mga technical difficulties but anyway. Kanang so, technical okay, difficulties Brother Boboy. Tungod na sa gahom, nagikan kanimo muna mo feedback, gamay niya. Gawas ana, dunay espiritu sa pagsupak. Okay, so salvation not by faith alone, but salvation not assured. So ang kaluwasan is magbuhatag mayo kay luwas na ta. Okay? So doon na kay kadugan ng Brother Noe, kay Noli, Noe naman, kay pare-pareha mga gumong sinugdanan. Pero, no, nag-iingon, let us open our Bibles, Sister Aden, ha, sa Book of James, Santiago 1:22-25, palihog ato ng basahon, kung sa gisulti sa pulong sa Ginoo regarding sa kalawasan, no? Aron maklaro kayo yun kini, kay aron na. Santiago 1:22-25. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga manamin og makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao og magpadayon sa pagtamud niini panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutobra diha sa pagpamati. Atiya mo na. So dili la kay kutobra kas pamati faith lang. Kaluwasan pagtuo lang. But you should be also doer of the word. Our positive response to God's call is to live out our faith. Nga atong ikinabuhi, ang atong pagtuo, dili lang kutob kay nakadungog ka, imo nang ikinabuhi, doon na kay works nga pagabuhaton. And on the same way also, kaning works, good works ang imong ipakita.
madayag ni nga to, so man, this is requirement, no, matag-usa ka na to. Muna, bantayan, na mga supporting verses nga faith is not faith alone, but there's also good works. Iklaro pag yun, Brother Buboy, sa Kapitulo 27, oh. Mm. O 26, kun may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila. Walay kapuslanan ang iyang tinhuan o naglimbong siya sa iyang kagulingon. Alang sa Dios ang amahan, nga amahan, ang putli o matuod nga tinhuan, mao ang pag-atiman sa mga ilo o mga byuda sa ilang kalisod o ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. So, muna diha. Batayanan yun na ito. Mismo gani ang demonyo, ito o man. Nagkurog pa. May pa yung demonyo, may kurog. Pero kita, isang sa pagtuo lang, di ta magkurog. No. Kurog no, sa bubuhat, sa papakasala. Pero muna diha, lagi nga, kinahanglano na nga itong pagtuo, nabanan yun sa mga mayong buhat. Kaya mao ka niyang requirements yun, sumala sa Biblia. Anyway, there are many passages of scripture nga atong ladlad din hi, bahin sa kaluwasan o banan sa mga mayong buhat, o murusulta ka na siya o tinuod yun. Faith o banan sa mayong buhat, murusulta o kaluwasan. Result sa kaluwasan. Amen? Hingpit yun. Kaluwasan. But anyway, nag-focus naman tayo sa faith. Now, let's go to our gospel of the day. Kaya nindot man kanyang ato ning tikapon ang gospel of the day. So, kini nag-hisgot gihapon ni, musumpay gihapon ni sa pagtuo. Pero atong makita din ni mga igsoon, may command si Jesus, giingnan niya ang iyang mga katawan, manabok kita nga tupi kastampi. So sa ilang pagtabok, of course, ang ilang means of transportation at the time is sa pagtabok nga tupi kastampi, gigamit sila o kanang baroto or bangka nga gamay, no? Mo'y ilang gigamit. Meaning to say, that dili ego nga mapabilin ka sa imong comfort zone karon, but you have to go out and share the word of God. Kunyara ba sa imong pagbiya sa imong comfort zone, mo experience kag mga difficulties, problema sa kinabuhi while having this journey as a Christian, as believers in the Lord, mo encounter gyud kag mga problema, mga pagsulay, mga pagtesting sa tong kinabuhi, pero dili kinabot pasabot mga igsoon nga gibiyaan nata sa Ginoo. Dili. Dili na ba? Okay ni, no, dili gyud mao nalo. Dili na mao kay ang imong yung binabasahon gina natong kinatibuk-an diha sa kasulatan. May buong ka nga naman yung Ginoo, di ma'am kontintong nito ka gusto magbuhat. Nga naman na. Kaya ang gugmagod sa Ginoo, wa magoy kondisyon. Yeah. Gusto sa siya nga may gugmata niya nga way kondisyon. Kana. Kaya kita kung may gugmadaghana na itong kondisyon. Ginoo doy. Mangayo diri, mangayo dito. Nga way ihatag, hadiin ako. Mauna. Kamu na lang diha. So nindot kayo, no. Ang gugma sa Ginoo is unconditional. Ang gusto po sa Ginoo nga atong gugma diha kaniya unconditional. With or without blessings. With or without money. Gani og imo ginabangan kinabuan nga teksto ana. Makita gini mo nga ang leksyon nga gusto sa tong Ginoo nga naman dai og magbagyo. Mauna. Hadlok dai mo na man ko. Kana. Amen. Tanawa ra gud nuli. Sa pag-ingon gyud ni Hesus nga moadto ta sa pikastampi. Biyai ka ng lugar nga imong gipulian ka nun, karon. Huwag yun mag-ingon si Jesus nga, maglawig ganita, nindot kayo ang panahon, mamingwit ang ito, manguha tag-isda, magsugba tag-isda, manguha tag mga nokos, iniga, travel. Jesus did not promise anything, but Jesus said, manglakaw ta, kuyog ta, adto ta ng tampiya. Tiyaw mo na, pag-travel nila, o sinitabo, doon ay dakong unos, kusog, sungsungon ang hangin, dako kayong balod mga igsoon. Pero at that time, masaya ni Tabo, si Jesus natulog lang. Doon ay katuyuan lang anong matulog siya. Okay, ari sa tas unos. Pangutana na ako karon sa imong kinabuhi. Isip katoliko ng Kristiyanos, kumusta man ang imong kinabuhi? Wala ka ka maka-encounter o mga bagyo sa kinabuhi? Wala ka ka mag-atubang karon o mga dagkong problema nga makonsider na to nga unos or hangin sa kinabuhi. Kumusta ang imong relasyon karon sa imong gibiyaan, kinanrabaho ka diya sa guwa? Relasyon sa imong bana, sa imong pamilya, sa imong mga anak, o sa imong mga relatives. O mismo ikaw karon nga naa sa guwa, nanrabaho, isip usa ka katoliko, isip usa ka bisdak, nga ang imong kinabuhi karon wala ka kaalirungi sa mga tentasyon, mga difficulties in life, o unsa may imong gibuhat karon samtang naa ni mga problema. Wa ka ka mag-attempt og hikog,
Huwag ka mag-attempt ka mulukso ka ng tower sa Dubai nga perting taasan niya, mulayat ka. Huwag ka mag-unahuna sa paghunos imong kinabuhi. It could be mo na imong gidangatan karon. Pero timan eh oh. Ubin mo biya kana lang gyud Ginoo. Ug kana mo na kuyaw. Mo na nga ako ipasabot ninyo karon. Dunay paglaom pa. Si Jesus na tulog. What do you mean by this? Well, there was a big wind, dako kayong unos. Ang mga katauhan niya, ang mga followers niya dito sa Baruto, kauwa nila, nabalak ka. Natarantar. Tarantar pro si Jesus. Lami kay katog. No, dindot pa yan. Sa panahon nga doon na kay problema, ikatulog lang na. Di ba? Kung doon na kay problema, ikatulog na. Sama kang Jesus. Wa problemahan ni Jesus ang problema sa mga tao. Pero kitang mga tao, tungod mangod kay ang atong pagbati, unconditional mangod ta. Mm. Atong mga feelings usay mo tuwad ba, no? Muna nga, ang atong takili usay, muna nga, wala, gilita determinado, kuwang tas pagtuo ni Jesus, muna nga, maabot kayong kabalakas kinabuhi, dayon tagsinggit, tabang! Pero na yung Diyos. Sa di pa mo singgit, Brother Buboy, mag-alboruto sa? Mag-alboruto sa, kuha pagsanggot sa balay niya, tanang kasagingan loyob. Purusoros ang putol-putol gina. Jesus still sleep. And this is a good opportunity, Nol. Mas maayong natulog si Jesus. Kaya nga naman, ganahan ko nga nung natulog si Jesus, aron ang mga tao musangpit diha niya. And this is a good sign because the believer wake him up. I mean to say, we have to pray. We have to talk. We have to say, Lord, di ba sa itong kinabuhi, urutang mingon, uran na magwala na Ginoo, ipasanda daban ko, usman na igsoon. Sa panahon ganun na kay problema, tuktuka si Jesus, pukawa si Jesus diya si mga problema. Dili ni literal katulog ha. Kay diya si mga problema, kung imo siyang pukawon, imo siyang tuktukon sa mga pag-angpo, mutubag ang atong mga, ang atong Diyos, tubagon niya ang atong mga pag-angpo. O sa sunod nga scripture, Jesus namata. Mimata si Jesus. Sedang mimata si Jesus. Gitubag ang mga pangamuyo sa mga apostoles, mga disipulo niya. Kinakuyawan na malunod na sila. O sa gitong ingon ni Jesus, mibarog siya o migiinan niya ang hangin. Hunong balot. Stop. And the wind was died down. Inya misunod ang kalinaw. Peace come. Sa ato pa di ay, kung naatay bagyo, kung naatay mga storms in life, call upon the name of Jesus Christ. Speak to Him. Talk to Him. Lord, I have this kind of problem. Lord, di na ako kaya, Lord. Bugat na kay Lord, di na akong kinabuhay, Lord. Hapit na ako magpakamatay, Lord. Ingnang, you know, be honest with your emotion. And Jesus will stop that problem. And peace will come. Doon na siya ko'y nabasahan na Brad Buboy. Nga, ano kuno ang Ginoo, mutugot man o mga pagsuway, mga kalisdanan sa kinabuhi sa tao. Nindot mo na, Lord? Oo, ano kuno mutugot? Kaya ang gusto na is Ginoo. Abot din ang panahon, doon na gay panahon, muila ka, na doon ay kakuwangan. Ang imong pagigugma. Mao na din. Ito niya, nagtuom ko tao sa inga, okay na. Simba ta, tumantas na, nandun na pa rin pagkuwang. Mao gina siya. Mabasa na siya sa Hope 30 Isaias 15, Brother Nuli. Sige, basahan siya na din. Hope 30 Isaias 15. Apan tudluan sa Dios ang tao pinaagi sa mga pag-antos. O gamiton niya ang kalisdanan aron makasabot sila. Amen. Di ba ito may muna kita? Klaro. Ano sa ito? Hope. 36:15. So gamiton din sa Ginoo ang mga kalisdanan aron kita sa ito. Tayo mong isunti. Aron kita. Mudang mo pag yun niya. Totally diha ka niya. Muna, katong imong tubag nun, lindos ito. Nag-iingon na ako, nabasahan po nun, nag-iingon nga. Faith that is tested can be trusted. Amen. Ang pagtuo nga gisulayan kasaligan. Dili ka kakita sa Biblia nga mga disipulo, mga propeta, mga hari o hari nga wala sulayan sa Ginoo. Si King David miagi og mga pagtesting sa kinabuhi. Bakiro siya. Limang ka nag-atakiho ng imong mga karnero, mga wild lion o mga tiger. That is part of his testing, no? Learning niya. So iyang gidepensahan. Og dili lang kay kana ang testing pagud niya si Goliath. Nga 9 footers to, kataasan ng 9 footers niya ang ulo, limang kang helmet ang ulo di ay sumala sa history kanang helmet 50 kilos di magsulob kag 50 kilos helmet sa lang sa kasakong bugas niya 9 feet man sa taas kay siya.
So, dako nga tao yan, maskulado pa, kay exercise man kaniya to, nag-PRT man si Goliath kaniya to. Moto iusa sa mga pagsulay niya. Pero miingon ba siya sa Ginoo, Lord, ayaw na ko, di ko ano yung pagsulay, Lord, di na ko kaya, Lord. Pero siya gisulti ni David, mubarog siya at tubangan ni Goliath. Mingon siya, mianhi ako sa imong atubangan ug ang imong kamatayon, Goliath, muabot karo karon adlaw in Jesus name, in the name of the God of Israel, you're dead meat. Pung, igo din. Amen. So sumpay sa istorya sa ato ang Brother Noli, no, ang katuyuan sa pagsulay atong mabasa sa unang Pedro City. Sige. Nagaingon diri nga ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Ay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, sulayan gayod usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdayig, himaya og dungog sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. Kay kanigong pagtuo, Brad Buboy, mao mo gunay ebidensya nga kita anak sa Dios. Mao man na kanang pagtuo nganong ang Ginoo gusto gyud sa panahon nilang Abraham, nakita sa Ginoo nga ang ilang mga pagtuo, ligon kayo. Ligon sa kayo. Why daghang pangutan na? Di gani mingon nga nganong ako manibuhat to Lord, may misipiat ani. Why daghang no questions asked. Kaya nga naman, mo manilig kong ebidensya nga siya, ito nga mahan, kita ayang mga anak. Okay. Mo na nga, naagin ang pagtuo requirement din na para nga makawalit ang kita mga anak ko ng Diyos. That's right. Mismo gani si Jesus, no? Gisulayan mo gani. Gidala sa, in Matthew chapter 4, gidala siya nga to sa wilderness, kamingawan, ibabaw yun. Kamingawan ko, some scholars believe that it was found, maybe sa, kanang gitawag Mount Sinai. Kay kanang Mount Sinai, kung patong ka na, wilderness naman na, kamingawan is desert, no? So, gidala si Jesus dito sa, ang, sa Holy Spirit, aron sulayan. Unsay mga pagsulay. Nang fasting si Jesus for 40 days and 40 nights, that is testing already. Napagilain, gigutom siya, ingon din ang yawa, Jesus, kung anak ka sa Diyos, buhata kaning bato, nga mamon, nga tinapay. Ingon, sa isulti ni Jesus, dili lang kaysa tinapay mabuhi ang tao, kundili matagpulong usab nga muguwa sa baba sa Ginoo. Niya ang ikaduhang pagsulay niya, ambak kay suwa sa layon kay sauon ka sa imong mga anghel, nga bisan gamay ang mga imong tiil dili madugmok sa mga bato. Sa gisulti niya, ayot sulay ang Diyos ng imong Ginoo. Ang katapusan, ingon ang yawa, Jesus, kung simba ka nako, makadaog kag loto. Now what I mean, equivalent to that time, I will give you the grandeur, the wealth of all this kingdom, if you will bow down and worship me. Kung sige, ingon ni Jesus, pahawa si Tanas, ang Diyos na isimba. Kung si Jesus kitistingan, kita pakaha. Kay kung si Jesus wala mulahutay atong mga pagsulay, wana. Diskwalahi ta ani ron, atay kaluwasan karon. So muna nga kining kaluwasan nga niya na to karon, testingan kini siya aron makita ang atong mga good works. Di man gud makita ang good works, di ba? Ang gusto sa Ginoo, a broken hearted, a contrite heart, broken heart nga muduol kita sa Ginoo buak kasing-kasing, kay luyo niya nang tanan, mausab man ka, makita imong good works, di ba? Mingon man ka, ay nakat-o na gyud ko sa mga gibuhat akong kadautan, dili na ako ni Osbon. So, nanay, good works, resulta na. So, muna nga ang kaluwasan plus faith plus good works equals salvation. So, muna, Brother Buboy, no? Nga, kining pagsulay o pagtintal kung makalahutay ka nakasulat diri sa Biblia kung say ato ang, ano, maangkon. So, ang atong maangkon kung makalahutay ta sa Santiago 1:12, bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog, makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Diyos alang ni adtong mga nahigugma kanya doon na dahi gisaad ang Diyos. Ang ganti. Tapos na yung mga nakaganti. Sa may ganti ni mo. Oo. Oh, ang ganti, dili ko mo storya, pero ang Biblia may akong stay on. On no? Nakaganti mo dawat. Natay ganti mo dawat. So ang ganti sa Hebrehanon 3, Jesus 23. Sige, Pastora Adin.
pastoras katoliko na. Magpabilin kitang maligon sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayon niya ang iyang saad. Tumanon niya. Nasa saad. So each one of us nanay nakapending nga promise pero kinahanglan mo lahutay ka aron moabot ng panalangina o promises ang gibuhat sa Ginoo. Timana na to nga Biblia, daghang kay promises, daghang kay sad. He is our God provider, he is our healer, he is the lifter of our head. So we will claim that the promises nga gihatag sa Ginoo apan ato na ning Panginoon kapotan, mulahutay kita. Pero ang pinakataas gyud nga pag-claim sa Guboy, nakita mga anak niya kay wa mangina niya i-give up ang iyang pagkamahan. Di siya nato i-give up ang atong pagkaanak. Di siya nato i-give up ang atong pagkaanak. Muna ang mahugong pagsuway. Dili no. Ang tuyo, Diyos Ginoo nga. Ayaw Diyos mo. Okay. Ayaw ninyo. Ayaw kong isuka ng inyong amahan. Kay mga anak. Saan sa Diyos? Pasaha ang saad sa Diyos. Ato nang balikan ka na yung pagkaanak ha. Kay lawom ka ng klases. Kay ang tuo, pagturwas o man. Warag yung anak-anak lang. Title lang. Pagiling. Asa na sister. Ayaw. Pinadayag dos, Jesus, muna'y saad sa Diyos. Ayaw, kadluki, ang bisan unsa nga imong antuson. Bilangguon sayawa ang pipila kaninyo aron sa pagsulay kaninyo o mulungtad sa napulo kaadlaw ang imong kasakitan. Pag matinumanon hangtod sa kamatayon. Martyr. Ihatag ko kanimo ang corona sa kinabuhi. Corona sa kinabuhi. Kuya, ato ginang klaruhon sa sugilanon sa kaluwasan. Ang tao o si Satanas, hinimo sa Dios. Napildi ang tao unang niari si Kristo. Nakaron ang gusto sa Dios Ama nga kita mo to ni Kristo mahimo yung anak. Nun. Balik kita sa anak nol kanira bang daghan pang wala kasabot ni ninol nga kanibitang anak as if titulo lang. Murag titulo lang. Murag titulo lang. Murag kumidya lang. Murag kumidya soltera titulo no. Ang gisgutan sa Biblia nga anak kung unsa si Jesus mausab na ikaw. Mauna ang kaluwasan nga gipunteriya sa man. Pero daghan pang dili kasabot ini mismo mga pari uban ni kasabot ini mismo mga pastor, mga evangelizer or uban pa pero kita nagka-encounter man tani. Nga kining pagkaanak na to, dili ni titulo. Kung unsa si Jesus, so dili, are we. Dili ni komedya. Dili ni komedya. O unsa ng bloodline nga ni Jesus, mausa na nga to. Kung unsa ang spirit nga na ni Jesus, mausa na nga na to. O unsa si Jesus sa amahan, mausa na nga to. O ato pa ng palaman, daghan siguro mo react, no? Kaya kung unsa kalisod ang pagsuway, maumugo na ang kabilihon sa atong pagkaanak. Mauna, dilinigon, anak-anak lang ha. Anak-anak. Anak ka, because the real man is not this flesh. The real man is in you. O kining tinuod nga tao nga naasulod ni mo, diha na ni. So wala pa ang langit o ang yuta kauban sa amahan. Amen. Laom-laom to, no? Laom-laom. Adila sa to palauman, basig miingon sa sila nga. Unsa lain na sa ning tinuoan eh. Dili eh, katoliko ng pagtulundaan eh. Pero doon na po yung mga pare o mga madre na kasabot nini. Sumala, katong imong giatinan, katong the divine will. Wow. Okay. But anyway, ato pala yun nun eh. Kaya di na ito putlo ning gospel of the day. Unsa ni tabo niya ito. Sadyang ni hunong ang ulan, bagyo, or hunos, mipuli ang kalinaw. Sadyang mipuli ng kalinaw, ingon din si Jesus. Anong nahadlok, mamo? Niyamang ko. Muna dia. Nga, why are you afraid? I am with you. Wa ba mo'y salig ka na ko? Sister Aden, nga nung madlok man ka. Nga naamang ko, ingon si Jesus. Brad Buboy, nga nung madlok man ka sa future ni mo. Nga naamang ko. Nga nung madlok man ka sa imong gidangatan karon. Nga naamang ko. Nga nung madlok man ka nga, wa na kay i-support sa imong pamilya in the future. Nga naamang ko. I am your provider. I am your God. I am your father. You are my son. Huwag sa serious pa ng pangutanan ni Kristo. Nga nung madlok man kang mamatay ka. Nga naamang ko. Naamang ko. Oh, sa gisulti sa Psalms 23. Psalm 23, bisan pa man nga maglakaw ako sa walog sa kamatayon, ang Diyos mag-uban ka na ko. Gitubag pagina, karun-karun dayon, uban ka ka na ko. Uban ka ka na ko. Why are you afraid? I am with you. Mga igsoon, kitang tanan, mga matay, mga taning kalibutan na, di kita angay mahadlok eh. Amen. Kini atong ministry karon nun, lolo, ano, lunod pa. Ngayon naman itong ibasas pinadayag ganina, kinalan mo, lahutay tahangtot sa kamatayon. Ikaw, sister din. Bisan pag watay lungagon, may bugas, lahutay yun.
No, kay na, kanang dili man lang diha lang taman ang pagsulay no sa atong kinabuhi. No, di pagsulay sa atong pagtuo, pagsulay sa atong tiyan. No? Pagsulay sa atong tiyan kay tiaw ba na kita mga evangelizer usahay magfasting na lang kay wala tay support, no? No, ang pag-fasting sa Brother Buboy mo na siya ay panahon nga magsangpit kas Dios. No, niya nagpasalig man at lain nga pasalig og saad ni Jesus nga iyahang nga atong lauman diya kaniya. No, ato nang mabasa sa Hebrehanon 3:5. Mayon siya. Ayaw higugma ang salapi. No? Kinahanglan makontento ka kun unsay anaa kanimo. Amen. No, kay ako dili mo biya kanimo. Dili ko ikaw pasagdan ni biyaan. Munay saad Amen. Sa Dios. Mo saad ha. Mo sa nang saad. Munay akong saad, no, sa tao nga matinud-anon. Kanayo. Tanawa ha. Ingon si Jesus, "Why are you afraid?" Unsay gihimo sa mga tao? Ang mga tao na freeze. Ingon siya. Nagstuhan na nila nun. Kinsa man yung tawhana? Nga mismo balod ni patuo man niya. Kinsa man yung tawhana? Nga natunog lang. Pagmatag, ina lang balod. Hunong. Who is this man? Karon sa imong kinabuhi. Kung maabot ang problema sa imong kinabuhi, makaingon ka ka ni Jesus. Tabangi ko, Lord. Can you ask yourself, I want to talk this, who is this man in the Bible? Nagisulti sa mga apostoles. Mga igsoon, gitubag lang lang ni, siya ang Diyos sa kiniyahan. Amen. Kay mismo balod may patuo. Dini, He is the Lord of the nature. Now, kung ang imong problema karon, pwede nang dako, ah, remember that we have a big God, the God of all the universe, the Lord of the nature, nga who can say, stop the wind, and then peace will come to you. Amen? Amen. So, muna yung atong angayang buhaton karon. Dili na to malikayan nga maka-encounter tag mga problema as long that we have this kind of breath or we have this kind of life. Problema na agyun na siya. But it never stopped there. After from problem, blessings will come. When you are in the storms of life right now, stay at the middle. Amen. Di ba nun ang storm, doon naman ay eye, oh, mata. Mata sa storm. Stay at the center. Meet Jesus Christ. Bahala gipalibutan kasi dagkong problema ang imong kinabuhi karon. Basta sangpita si Jesus diha sa mata sa bagyo. Kay makikistorya siya kanimo. Doon ako'y sulti nun. Doon ako'y contest ba nun. I-portray nila, drawing nila, kung saan nila pag-portray about peace. Okay, ang primero gyud baptist. Gidrawing din sa baptist ang peace bagi portray niya. Buhat siya kanang mountain, nya sa mountain ibabaw sa mountain dunay panganod, nya hapsay kay ang panganod dahi adlaw. Mao to ang iyang pagportray sa peace, baptist to. Sunod Pentecostal noon. Pentecostal gidrawing niya ang sapa nya nangantuhoy ang mga tanom nga perte yung linawa sa drawing. Mauto ang Pentecostal. Karunol, ang katapusan, ang katoliko nga evangelizer, si Brad Buboy. Siya may yung gidrawing. Drawing. Ang akong gidrawing nol, maone. Mangga. Dako kayong mangga niya. Taliwala sa mangga, punuan sa mga mangga, doon ay lungag. Sa tunga. Dito sa lungag. Dito sa lungag sa mangga, sa kahoy, sa punuan. Dito o sa doon ay langgam. Nagpuyo itong langgam. Pero ang mangga, giunos sa dakong subasko or hangin. Nang larag ang mga tanom, nangatagak ang mga dahon. Pero dito sa taliwala, doon ay usaka langgam. Ang langgam, nagpasilo nga to. Unsa iyang gisulti, iyang gitaghoy. Ato lang katahon, ingon siya, "You are the peace that guards my heart, my help in times of need." Mo'y nakadaog. Amen. Kaya nga naman, ang tinuod nga kalinaw kung ikaw palibutan sa tanang problema sa kinabuhi, apan makaingon gihapon ka, "You are the peace that guards my heart." Mo'y nakadaog. Hinautunta ang aminsahe karon,
ato ning panaminan nga atong tagsa-tagsa kinabuhi, gi alirungan tas mga problema, lain-lain klases problema, pero stay at the middle and say, God, you are the peace that guards my heart. Ang tinuod nga kalinaw nga nimo ma-experience kung ikaw maka-encounter og tinuod nga problema. Dungagan ko na gamay kanang imong gingon, but buboy nga stay in the middle. ang Ginoo God, ang gusto si Ginoo nga kitang iyang mga anak dili ta magkinabuhi sa atong kagahapon, di isa ta magkinabuhi sa atong umabot. Kundi now moment. Mubita ng faith now. Faith now. Ayaw atong imong pagtuong ng nabayan ng past. Ayaw siya ng umabot. Karon. Karon. Kaya nga naman, dili ka masod sa time. Di ka maulipon sa panahon. Kaya ang Ginoo ra ba, why time? Wa siya time. Kita natay time. Natay time mo nang mag-uulta sa atong kagahapon. Mauri siya ta sa future. Sa future. Ug mao na imong kinabuhi, wa di wa ka sa Ginoo. Kaya Ginoo naa sa now moment. Middle. Mao na imong gino, staying in the middle. Stay middle in the present moment. Ayaw pag kinabuhi sa imong kagapon, ayaw sa pag kinabuhi sa imong umabot. Sakto kay gisulti ni Jesus Christ. Sumala sa Biblia, ingon si Apostle Pablo, forget what lies behind. Ingon po si Jesus, don't worry about your future. No. So naigo ang imong gisulti. Kay kining tanan, atong ikinabuhi sa everyday. Now, now, now. Ugma is now. Don't think about your future. Don't think about what happened to you. And yes, your yesterday, your yesteryears. But think of now, because God is now. God is in the boat now. God is in you now. What the Holy time. Spirit is now. He is eternal. Timeless. He is timeless. Timeless. Ayaw siya gibutang sa time. Ikaw sad, ayaw i-allow imong paglingon nga masulod, ma-confine sa time and space. We should fly like him, an eagle. Stay with him in the present moment. Amen. So pagkarinduta. So Brother Boboy, no? Sama sa mga tinunan ni Jesus, kato sila, no? Physically, na-encounter nila si Jesus. No? Apan, dili na to, no, ma-rikayan nga sila, gani, nakuyog nila si Jesus sa personal gyud, duna sila'y doubt, duna sila'y kalibog, duna sila'y kabalaka. Mauna, Brother Boboy, kita usab isip tawhanon, dili na to kalikayan mabalaka ta. Labi na gyud mga kaigsunan, no? Kadtong tua nga kanang doon na pa'y kalibog sa iyang pagtuo. Doon na pa'y kalibog nga anay Diyos. No? Muna nga, daghan yun kaayo karon ang nagmagulanon. Tungod sa kalibog, kahangawa, problema. No? Muna nga, tungod lagi kay tawhanon ta, mubati yun tani anang mga kalibog, kagulanan, kasakitan. Apan unsa may gisaad sa Diyos. No? Mingon siya sa 1 Peter 5:7. Isulti, Padre Bubo. Isulti. 1 Peter 5:7. Ipadangat nga rin ka na ko ang inyong mga kahangawa. Casting all your cares upon Him, for He cares for you. Kay si Jesus nahangawa kanini. Muna, Brother Bubo. Ito na may kanta na, I cast all my cares upon you. I lay down. Kanyang sumpay. So, mong ina, mga igsoon, ma. Karun, nasayod mo ko karun ba nga? Kita nung nakasayod kita ron nga sa ato mga igsoon nga nanarabaho diya sa mga OFW ba? Nga na ang kamingaw, kabalaka, kahingawa, silang pamilya, ang ilang gibiyaan, nanarabaho lang, aron taganog, maayong kaugmaon sa inyong mga anak. Huwami mag-ingon nga hunong na mong trabaho niya. Faith lang tano. Continue with your work. Ambot pa sabot na makaroon. Samtang nagtrabaho ka na, ikinabuhi si Jesus now. Pasagdi, musulod ang kwarta, pasagdi nga magawa ang kwarta. Waso ko mag-ingon nga mag-usik-usik ka, we should be good steward. What I mean is, don't focus about the financial. Don't focus about the blessing, but focus more on the giver. Not the hands of Jesus Christ, but the face of our Lord Jesus Christ. Amen? Now, dili lalim, nga naamuron diha. Apan ang amo lang mga pag-ampo mo ni nga unta magmalig-on mo kami usab magmalig-on mi sa mong kinabuhi kay tinuod nagbatbat mi ni mga Biblia karon pero
realidad man nga kamisan mo antos na sa mga problema apan igo lami mo pasabot dinyo sa pulong sa Ginoo wa mi ingon karon nga malinaw na among kinabuhi na mi mga problema pero ana kadindot lang ang bintaha kay nagbasa mi sa Biblia nya kibalo mi mo adjust hinaut sa unta kamo karon nga pareha man tang tanan mga tao naagi mga kalisdanan muna nga encourage ko kamo basa ang Biblia kay diha sa mga problema kung naa si Jesus uban nato ang tanan i-arrange na yun sa Ginoo. Ikinabuhi na to si Kristo karon o ang iyang mga saad, ikinabuhi karon na yun. Ayaw ang future, ayaw ang past, kay mabalaka ka. Think of Jesus Christ every day in your lives. That's right, nangyong ng Biblia, acknowledge the Lord in all your ways. No. Diba? Trust in the Lord with all your heart and lean not with your own understanding and acknowledge Him in all your ways. No. Sa to pano sa to pano ni kabuntag in all your ways man ni panami nimo tanawa imong naong pagkanindot sa kong naong pareha ni Jesus Christ inig panot bas nimo salamat Ginoo sa Colgate imong gihatag bahala siya close up ni Lord Lord salamat Lord ako kang i-acknowledge in kaligo na ko Lord uban ni ako sa imong mga anghel nga inig tagak sa tubig sa kong ulo ma-feel na ko ang presensya mo Lord, doon sa mga kung kanunong gagmay kina ha, mga butang. But God said, in all your ways. Nagbay na, Lord, doon sa mga kung kanunong, Lord, mukha on magkukuan, Lord, ganang pan nga, pan di Manila, niya, banan sa kape nga init kayo. Acknowledge Him. Lord, muadto ko sa balay sa kongisyon. Lord, muadto ko ilang idin karon kay mag-Bible study. Acknowledge Him in all your ways. Sa ito, pasiyan mo itong Diyos sa kada gutling. Amen. Pagkakilota na. So, kung mo na itong buhaton, wala siguro ay problema ka. Naaman to'y problema ka, mga kumalang ka, salamat Ginoo sa problema. O sige, sulti sa 1 Thessalonians chapter 5, paborito na kong versikulo, pray without ceasing. Consider it pure joy in every circumstances. Ampo lang. Sa tanang circumstance, Imus Pablo, iya ko nung gikalipay na o iyang gipasalamatan ang Ginoo o nag-ampo siya nga walay hono. Amen. In everything, give thanks. So this is the will of God in Christ Jesus. So sa to, pwede yung mga problema, kabuto na sa Ginoo. Apan kung magkinabuhi ka now faith, consumitid tanang problema nun. Kanuna, lamyo na sa consuming fire of the Holy Spirit. Yes, amen. Mao na ang Holy Spirit. Eternal. Kanang bangwa siya time. Wait, time. Timeless. Siya Diyos sa tanan. Mao na siya. Mao ni gustos Ginoo nga. Mamakat. Una na to ba? Akong tanaw, no? Anong milak nakalakaw si Jesus sa tubig? Wala mo siya timeless mo siya. Oo. Sa ilalang pananaw, kapag Diyo, pros pananaw ni Kristo. Wala. Ito mo gawin. Ano? Wala siya boundary, wala siya space limit. Dili siya ulipon sa kagapon, dili siya ulipon sa umabot. He's the God of the universe, he's the God of eternal God. He's eternal, meaning no time. No time kita. Why oras magkakuan niya? Kaysa langit sa nun, why oras? Why oras? Dari man, tanong tao, alas 10 media na, mahunong na ta. Pero sa langit, why oras eh. Why oras? Sa ito, padili mahalin ang smartwatch dito. Amen. Disan mahalin ang mga relo. No? Yan na kaninit paginol ba? Dito sa langit, no? Wala na kinanglana ng Biblia, no? Wala. Kaya ang word, Jesus Christ Himself will talk. Wala na kinanglana ang speaking in tongues. Mga Katoliko, paminaw mo ha? Wala na kinanglana ang rosaryo dito. Amen. Dili na mismo, maghimaya ka ba rin? Nanas Maria si Mutubangan, maghimaya ka pa. May ko nalang Mary, talaygon ka. Akto na siya. Akto. Wala na kinanglana ang speaking in tongues. Wala na kinanglana ang nobina. Wala na kinanglana ang litania ng atos langit kay imong giatubang si Kristo. Muna giingon niya buhay nga. Papuhuayon ko ka mo. Oo. Oh, kay kapoy kinang religious activities usay. Mga po itong pakamatyan. Apa nun, mangutana ko. Unsay naas langit nga itong pagabuhaton? Paghimaya. Sa atong mga paghimaya, Revelation chapter 4, manganta, mag-awit at mga bagong awit. Nya, wala na'y mga leader, pari, ministers nga mubarog dito. Kinsa'y mubarog dito, no? Si Kristo o ang iyang song leader. O kinsa mo nang song leader, Ranol? Kana. Hallelujah. Revelation chapter 4, we worship God every day in our lives. We sing songs of praise to God. Doon lagi siyong leader. O ka nang song leader, Brad Buboy na. Amen. Natapan ako, Sister Aden, may kong backup singer. Nya, ikaw, Nol, ikay tigunit nito sa baho di Arco. Amen. Hallelujah.
So dalay ko gino, we still have time. Kamay na lang, no? But we still have time. So sa pa sister Adin, ano kay kadugang? So ang akong ikadugang, no? Example sa Kabalaka, nga diin, kung musangpit ta sa Diyos, no, iyang tubagon, sama sa Kabalaka sa sityo Idjang, no? Nga bago pang itukod sa kapilya, nga salamat guys. Pila na lang kaadlaw nang ngandoy slag misa. Pare, no, oh, pare. Ngandoy slag pare. Muna ako, nga magsutana lang kung tagi ko ato. Oh. Ato ang i-advertise karon atong i ipahibaw. Oh, ipahibaw. Nga karong ugma na. Ugma na. Ugma na mismo gahapon pa ko nangitag ato pare no. Ano, natuman gyud ilang gipangayaw. Nano natuman gyud. No. Natuman ang ilahang gipangandoy nga sa kapistahan ni Santo Niño sa ilahang sityo. Bisan wa pa ni siya maristro kay pobre in taon kay ni sila nga mga pamilya. No? Dili in taon ni sila makatubag sa gikinhanglan sa ato ang simbahan sa authority nga giingon nga i-submit gyud ang imuhang kapilya. Sumud kay wala sila igong ikasarang, no? Bago pa manggod. So muna ang tungod sa ngalan ni Jesus, aduna gyud pare nga makamisa ug maamao si Father Luigi Martinez. Aduna ni siya'y community kausa diha kang Maria, no? Mao na nga aduna tay misa ug ma gipanguluhan kini dinha sa usa ka aktibo nga converted pastora nga mao si Rebecca Dura Tulido. Igsuon gihapon ni Brother Noe akong igsuon, no? So, akong nakita diha nga naglihok gyud ang Dios sa tibuok namong pamilya ug sa mga converted pastor, labi na gyud sa mga katawhan diha. Sa tanang opisyales sa bag-ong kapilya diha, mga bulakaw nga namuyo dinha tanan gikan ni Abilene Banje. Di nako kailas uban katong dili nako malito kay nakalimot nako sa mga senior moments man ni ako ang uto karon, no? Dili ako malimot. Kalimot di kasi naong usahay. Muna nga, daghang salamat sa inyohang yung pagpadayon, no? Pagpadayon, walay hunong, pag-ampo, pag-rosaryo, pag-novina, ilabi na gyud sa birhen sa Patimang, ato kanunang gipasaka, balay-balay din ha, nga gigarantiya gyud ni Jesus ang paghangyo sa tong bulahan nga inahan sa kanunay na tong pag-rosaryo nga unta, kini nga sityo, magkahiusa ang mga tao din ha. No, sityo Kamanse, sityo Idjang ug kanang gikan sa Bulakaw nga mga namuyo din ha, no, relocation site mo na. Mao na nga ugma atong pangandaman ang pagsaulog sa misa uban sa ato ang mga kaubanan converted pastor sa bani Jire Dura, no, akong giinbitar pod si Jire Dura, si Noli pod og si Brother Noli sa Raganas. Okay kayo. Og ang Bible study sa nimo Brother Boboy, imbitaha usab ang imong mga kaila dito sa kang Sister Ivy. Yeah, okay. Kalimot ang text ni Sister Ivy na ito sa smartphone at is makadungog sa itong programa karon. But doon natin Bible study matag Martes dito sa Banawa, sa Rosalina Village, no? Nga, sulutan na Green Meadows na ito dito nag Bible study takada Martes kauban siya mga anak. O niya po gabi dito sa Sityo Idyang sa Santo Niño Chapel, nag-healing po min dito nun. Amen. Daghang kayo masakit to nun. Gatos kapin. Nagdalamig ka ng oil. Ibang pahid na mo. Gitan ba to sa batikan ng oil? Miracle oil ba? Amen. So muna nga, I think we will pray nga magpadayon ang atong healing session bisan pag mahumanan ng kapistahan di karon. Kay naman Sister Rebecca Dora nga mahimo na to diyang coordinator kauban silang presidente sa kapilya. Ug usab pud akong plano tabangan na to ang presidente diha nga kining ilang chapel maristro sa simbahan sa Holy Cross kang Father Lyle niya. Father Lyle ato mga amigo mas mayo si Sister Adin. Karong katapusang Domingo nining buwana moapil ta sa Pastoral Parish Council meeting aron ipasulti na to nga dunay bag-o nga natukod nga tong kapilya paminawon man as presidente sa PPC. Apan Brother Boboy do na say ako ang nakuanan nga advice ni Father Luigi, no, nga kun himuon siyang Bible study center no need na nga restro. Dili. Wa ni kaso. Bible study center sama sa sistema ni Brother Noe nga no need na i-restro ni mo na siya. Dili kay Bible study center, ma, di man siya kapilya. Kapilya man ang Santo Niño Chapel. Kapilya ba yan na? I-restro yun na. Ang atong grupo, dili na may still i-restro. Kaya nga naman, nasulot man ta sa boundary ni Father Lyle. O si Father Lyle po, kibalupod sa atong apostolate. Ang ato lang nga ni,
mutambong ta sa meeting kay open frame man na og nakaila naman sila nako moapil ta sa meeting bisag ikaw lang pwede ta kuyok tol katapusang Domingo nining bulana katapusan na ba makarong sana ma ugma niya misa panggod ha dili ta ka join ugma sige lang anyway na pa may bulan sa Pebrero okay bulan sa Pebrero katapusang Domingo sa Pebrero mo text ko daan dito ato na ko ang sekretary buhan ato nang ipadayag dito nga dunay chapel nga bag-o kalipay na sa pare eh og imbitara sa to mga kaigsuonan Brother Buboy dito sa Lapu-Lapu ato ang prospect nga Bible study dito dito po sa Maribago gamit ta sa atong coordinator dito no so probably next Saturday kay ako sang i sa dinis mga youth next Saturday di sa kumuwali kay moadto ta dito atong Texan Sister Vilma daan sa Dios Maribago kay daghan ditong mga tao pod mga oasis daghan pod ditong gustong magpahiling and no I believe Lord that the power of healing kani bitang healing epektibo kay as a tool for evangelization because this was used by Jesus Christ the word of God ug healing nagkuyog o siya nitabo boom ang ministry daghan mi follow niya kuan maguna pastor but boy nagwali ka pag matuod nga ang imong giwali tinuod mo na healing mo na healing mo nang okay. Na healing so mo gina siya sa to pa dai kining atong gibuhaton karon ubanan gyud nato ni now we are not worthy di tatakos pero pa kita healer dili mini ministry nato ministry ni sa Holy Spirit. Ato alang ato lang gipasabot sila nga there is healing there is someone will pray for you and it is the Holy Spirit will heal yeah. Kay kuan man gud Brother Buboy akong nakita nga bisan tuod kaning about healing sa katoliko nga pagpanudlo kinahanglan mo inline yuta sa authority pero ang mga tao naman gud mo ini demand yeah plus gabi oh. Pati ang mga tao na mo'y nagkinahanglan mga kaigsuonan nya wala may instant makahiling dia nga pare nga dunay gift sa healing so kay converted pastor ta do na tay healing oil from the Vatican yun gihatagag authority no ang nagkuan ang nagproduce ana karon nga healing oil mo na nagyapoy connection sa authority. So kay basic na yung magdaot pang ano, healing-healing ni sila, ano sila yung authority. Pero no? Malagay na, according to kuan ka ng organization ba, pero akong ang mga tao na yung maingon. Oh, di man ang mga tao. Pero bas panahon ni Hesus Kristo ba, bahin sa adlaw ay pagpahulay. Ingon din ang mga presyo, ang imong mga tao, Hesus, nang huwag uhay, niya nangaon pagyod mo. Dili ron adlaw sa kaon, di sa ron adlaw sa kanang panghuwag uhot, pagpuyo mo, pagsimba. Subot ba pasabot nga sa healing magpaabot patag tao nga mo perform nga mismo ang gahom sa Ginoo na naman diha ang ato na lang pagpalihok pag-activate sa power ni God through us that's why in need kanila nga makakaon sila sa kayuhan sa panglawas sila so ang naitabo hapon sa sitio idyang dili to ingon nga kuan nemot nang gidantay nga ang gusto sa Ginoo tubaga ang ipangayo sa mga katawan karon na kay sud sa dugay panahon wa man sa nalingia wa ginalingia no so nakita sa amahan now is the time o sa punol atong atong ministry ba kani bitang gineglect sa simbahan og gobyerno mo man atong ministry sumala sa reclamation area kaniadto kita nga to sisitag adto dito di ba luoy kay mga tao sa pagduol na to protestante pa gani to nag-ayo sila sila mga balatian unsa pa karon nga katoliko na ta naa na katoliko karon ato ning buhaton ang gibuhat na mo kanya ito, di mo ito trabaho sa protestante, trabaho ito sa Holy Spirit. O dili na ito mapungan o ma-question ang move sa Holy Spirit within the Roman Catholic right now. Ang gahom sa Ginoo naglihok. Amen? Ato niyang isigutan sa maabot, Brother Buboy, ang role sa lay ministry. Kana. Sige. Kinanglan, masabot niya sa mga ordinaryo, sa kaparian, unsa ang tawag, unsa yung mandato sa mga lay ministers. Susunod na itong programa. Okay, daghan pa man tag higayonan nga maka share pa kita sa mga idea na to. But anyway, we don't have time anymore but we will pray more on sa mga listeners karon, no? So nga nagkinahanglan sad sila og kaayuhan sa panglawas, kaayuhan diha sa espirituhanon nga bahin, no? Kaayuhan diha sa bulsa karon nga naut-ot na kaayo, no? Una, daghan ang ginahanglan karon. Okay. So mag-ampo na lang ta, no? Sige, atong iduko atong mga ulo niya, ibutang na to atong mga presensya diya sa buhay na itong Ginoo sa ngalan sa man, sa anak o sa Espiritu Santo. Diyos na mo nga matarong gamahanan,
Diyos mananambal, Diyos nga magahatag sa provision. Nagapangamuyo kami kanimo. Nga nginintak na karon sa kabuntagon o sa bang lugar gabi karon sama sa among kasulting ang atong Diyos wala ma-confine sa time and space, but He is the God of all, the God of universe, the God that knows boundary, no boundary. And I pray right now, Father, in Jesus' name. Katunod na yung mga sakit o balatian karon, yes, hika pa sila Ginoo. We are not the healer, but we just want to pray for healing. Touch that right now, Father God, and with the intercession of Mother Mary, with her blue mantle of protection, magamog karon sa kinabuhi sa mga isoon nga nanabaho din sa guwa, mismo din sa Cebu. Katundo na yung mga sakit-sakit sa bugol-bugol, sa suso, sa dughan, sa likod, sa tanan pang klase sa sakit, matunaw kinipinagi sa ngalan sa dugo ni Jesus. Huwag among mga pag-ampo, Ginoo, nga magpalambo ikaw, pagyod nini nga mong tulumanon sa radyo. Daghan pa may mga ministeryuhan nga mukuyana pa ni sa tibu kalibutan o daghang mga Pilipino, mga bisdak, nga maminaw ni inihikapa ang ilang pamilya, provision, financial blessings will come to you right now in the name of Jesus Christ. And all blessings that are available in the kingdom of God will flow in the midst of you. You can have it right now. Kwaigson, angkuna ang panalangin by faith nga wala pa nimo makita. Panangkuna karon nga naa na sa imong mga kamot. And that is faith by the power of Jesus' name. I release it right now. I declare and I decree blessing in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Mama Mary, continue to intercede. Holy angels and all the angels and all the saints of the Lord, continue to protect us. Pray for us. Thank you, Father. Thank you, God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Okay, Sister Adin, panapos. So, atong panapos, atong unahon, si Brother Nolly, sayang panapos, alang sa atong mga naminaw karon. Alang sa tanan atong mga kigsunan, nga naminaw, hangtod na po, susunod yung gayon. Daghan po tagisgutan. Si Mother Mary, unsagi ni yung ministry, kinsagi ni siya. Hangtod susunod yung gayon. Daghan salamat. So, daghang salamat mga mahal na kong kaigsuunan. This is a Bisdak Radio pagsusi sa kamatuoran sa ngalan ni Brother Erwin, sa ngalan ni Brother Jerry Dura, o sa ngalan ni Brother Nui Dura nga mawanghid sa converted pastor to the Roman Catholic in the Philippines nga nakaroon siya sa Manila. Daghang salamat sa inyong pagpakiuban kanamo sa matag Sabado o Miyerkules. Oras alas 9 ngatos alas 11 sa buntag, mga kaigsunan atong tukion ang kamatuoran pinaagi sa ubos nga alagad sa Dios, Brother Boboy, Brother Nolly, uban kanako Sister Aden Dura, kaming tanan og ako magaingon kaninyo daghang salamat sa inyong pagpakiguban og maayong kung hifatsoy. Sige. Thank you. God bless ang pagtuo nga gisulayan kasalikan. Amen. Radio. Ula. Kini ang Bisdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. Kaysa Bisdak Radio, sikat ka. Kamu ang asin sa katawhan, nag-ingon ka na ang Ginoo. Kung ang asin kawat ang sa iyang kamara, wala na kinita puslanan, upang ay lamang ihisalibay, upunog-tunuban sa mga tao. Kumain, umiini ang tao, kawad ang siyang bili ning kalibutan. Ang kahayag sa katawan, nag-inom
kanato ang imuod. Ang syudad niya na himutang sa buntod.